12 ka mga maanyag nga kandidata sa Miss Cagayan de Oro 2026 ang nagtigi ato sa swimsuit and evening gown preliminary competition. Ang ayan sab nga atangan ang mas bibo og sadang coronation night karong bulan sa Agosto. Ani ang report ni Cyril Chavez. Usa-usa nga gibida sa 12 ka mga kandidata ang ilang kaanyag. Suot ang swimsuit nga gidisenyo sa usa ka local artist sa syudad ato sa Miss Cagayan de Oro 2026 preliminary competition Sabado sa gabi. Humani ini nag-iyahay og pasigarbo ang mga kandidata, suot ang ilang evening gown. Suot ang mga gidisenyo sa nagkadiyang local artist sa syudad, gibida sa matag kandidata ang red gown with the twist. Matod sa Cagayan de Oro City Tourism Office, malipayog sila sa gipakitang pagpasundayag sa matag kandidata. Lahi pod og brand of beauty and kanang talents or ability ang ginapakita every year. So di na to ma-define. So muna makaingon jud ko nga every Miss Cagayan de Oro is unique. Malipayon sab si Miss CDO 2026 Chairperson Councilor Gigi Go sa nahimong resulta sa kompetisyon, sukad niadto pang unang gipaila-ila ang mga kandidata. Matod sa konsehal nga nakita na gyud sa publiko ang pila ka bulan nga gipangandaman sa mga kandidata nga resulta sab sa ilang gihimong makuting selection process. Kada tuig ga-improve ang atong performance. Unya ang ato po mga candidates karon mga maayo, puro bright. Yes, of course. Pero before na sila mapili, wagi man ta sa kanang screening. So ang the best of the best mo itong kaon ang top 12. Daghan pasab kuno ang angayang atangan sa Coronation Night karong Agosto 22. Lakip na ang special performance sa usa ka kapuso sparkle artist nga moharana sa mga kandidata. 6 o'clock in the evening for the Coronation Night. So dito nato i-announce ang nakadaog sa swimsuit o sa evening gown. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.